Gibanabana mo kantidad og 850,000 pesos base sa standard drug price. Ang ilegal nga droga nga napalgan sulod sa giabandonang sakyanan sa Purokfe, Ayala, Barangay Mangkilam, Tagum City. Alauna 20 ang taklas hapon, Pebrero 7, 2026. Sumala sa report sa Tagum City Police Station, alas 12:45 ang taklas sa auto sa parehong petsa. Samtang nagrubing sa dapit ang personal sa Civil Security Unit kung CSU sa Tagum City nga si alias GJ, 40 anyos. Nakita ni ini ang nakaparadang color gray Toyota Vios. Rason nga iya kining gisusi o iya nakita ang duha ka mga pakete sa gidudahang Cebu tapat sa usa ka pouch nga nakabutang sa passenger seat. Hinungdan nga nanawag kini sa istasyon sa kapulisan. Paspas usab may respondi sa lugar ang mga investigador sa Tagum City Police Station aron magpahigayon og ocular inspection o inisyal nga investigasyon. Nakumpiska sulod sa baong sakyanan ang kinatibuk ang 7 ka mga pakete sa gidudahang Cebu nga mitimbang og 125 gramos. Gikustodiya karon ang nasangpit nga sakyanan sa Tagum City Police Station. Samtang parayon nga giimbestigahan sa kapulisan ubos sa direktiba ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Delis aron masayran kung kinsa ang responsable sa nasakmit nga ilegal nga droga. Para makabaton og limpyo nga lawas gikan sa sulod paingon sa gawas, mag Santon Gold nga coffee mix alang sa nakahiyusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lar Sanyol, XFM News.